Hello guys, good morning. Magpunta ako ngayon sa lungsod ng Tubod, Lanao del Norte. Kasi bibili ako ng gamit sa kusina, yung pitsil at saka yung mga baso. Kasi yung pag inom namin ng tubig, istasa na lang yung ginagamit. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Guys, diri ko guys ha, kay pautangon ko niya titiray karon na napay balance. Ani ram ana usa. Wala na yung plato, duhan lang ka bo. Ala, nandi na maayo. Dala lang ka na ko. Di, paabot ko. Ay, ayaw ron. Nandi tuma sa inyong tindahan, sa inyong balay. Wala man sa balay ang stock. Sa wholesaler. Ana pet. Sigan. Ni. Wala day plato ti. Ay kuan na lang, diri ko day nagkuan, diri ko magpalitan ti gay ko kuan ti kanang baso. O pitsil. Baso. Kay wala na nga buak nas balay, bawla nganong mahurot. Dili nga baso. Nganong mga wala man. Ubrato ra diri ha. Ani lang mo diri kang titiray. Then makapahangi po wala tagpila man ate. 30. Hala kayo ka mahal. Uy, ginoo ko dagko na siya nya baga. Katurang gamay-gamay. Wala ko'y gagmay. No Kag choice 30 ka. din eh siya. Yeah. Gaya lang kukuan pi. Unom ra ni. Kabuok. Ang pila po unom. 180 ra ang unom. Ang kuan, ang katong pitsel pila pod. Pitsil nga ka ng Nilahi og kulo ang isa. buwan. Pitsel. Kada lang kuan simple ra. Pitsil na ako kuan. Di wala kay katong t-shirt nga naipum daan ite. Abi na kukuan. Wala ko nang giop ganina. Kanita nindot lagi ni te. Tagpila ni te. Si tagpila ni te. Grocer 300. Na ako it's t-shirt nga napilian guys. Sa halagang 40 pesos ra siya. Oh. Nindot siya. Guys, comment po mo guys. Kung nindot ba siya guys. Pila ni siya sir. Nice price mother. Daghan lang kag suki no. Yes. Ay, may mga butan nga tao. Buutan pero magulbul man. Ala ganahan ko ti ay awa. Nindot ra. Ganahan ko ba kayo na ganahan ko color. Tingulin ako ba na pa? Pero nagpa-slim po ko karon kay. Guys, naday mi miss gi karon January sa Barangay Tabigi, no? Ulaban gyapon ninyong lola no, mo ano siya gingon nga. Gore na lumalaban. Lagya po yung mga bala ko mga runner up. Di ba? Kung unsa ako ang bad nga nahimo, di ba nay? Ana ra siya. Pasaya lang ka ng tao. At least nakita ninyo sa ako ang gi-post nga. Maurag yung ko tinuod, matinud ano bayot ko pero tinuod akong gi-post makalingaw, dili ingon nga. Kapapitin nga nindot tapos naay nasakitan. Lain mo ko nga mag-comment. Ang lain. Pila man na? 130, 120. Hello guys ha, nakapalit kong sinina. Nindot ra ba siya? Gunuhan ko sa style. Ganahan ko. 39 eh. Dili siya igang. O, di ba? 40. Darang tagiya sa tindahan si Titi Rai. Talas kong ito mahares. I-chika po yung tindahan te, anhin na mo diri. Dali na mo kayo nagbagsak presyo ko. Oh, dayon. 20% less. Dayon kaduhan ako nagpalit dali na. Tagaan po ko niya ko. 20% Pila te kay bayad ko te, di lang ko mangutang sa Kasi may yung kana baso tasa. ang baso 1. Ungin na to kung balance ha.
Guys, nara kong nakumpra. Dili nihapit ako sa balay diri sa ubos kay diri ko nag-charge. O ayan. Wais ako bi. Dayon. Tora kong cellphone ay power bank bilin dara. Dayon ara kong kahoy nga napalit para sa kusina. Nakapalit na ko. Dayon, musaka na po ko sa taas kay alas 11 na magpakaon na po ko sa akong mga earring. Kaya akong na-achieve rabaya is mga earring rabaya, no, di ba? So laban na talira sa mga kuan manghinaway. Uli na ko guys sa amo ang bukid. Huy na ang naay manok guys, oh. Ay. Gahi ni bukog ning manok ka. Shout out dai ko sa kong mga friends sa TikTok ha. Friend na, kunwari friend lang, no, di ba? Pero di na down ka. Nang down, sobrang down talaga. Pero hindi ako, wala akong paki sa nila, no, di ba? Dahil decision ko to. Parang ano ba? Dawi na mag-live siya. Parang high blood siya sa akin always. Ano bang kasalanan ang nagawa ko sa kanya? Ayan guys, pwede kayong maligo. May tubig yung ilog namin. So pray. Sa gustong maliligo, may tubig na yung ilog namin ha. Ayan, big shout out ko pala sa mga dati na nagpunta sila dito sa aming lugar na naliligo. Pero ngayon is ginawa nila ako yung masama. Mas kumakampi sila sa mga taong naniwala sila agad. Pero sa akin, hindi nila tinitingnan o nakikinig sila sa side ko. Na ang akin lang is na-joke ako. Tapos, ayan. Hindi daw ako mabait. Pero wala naman akong masamang ginawa, diba? So, ayan yung tsinelas ko kanina. Tapos, pagpunta ko, pagbaba kanina is iniiwan ko man yung tsinelas ko. Ayan yung sinuot ko. Yung yellow. Huy, shout out pala ni Ate Maya Meya. Ni Mercy Vlog, ni Inday Vlog, no? From Balingwan, Misamis Oriental. Grabe ang saya. Then January 19 is may piyesta na naman. Oo, January 19. So guys, may mga iposa ay mga ano dito guys. Ako napalit guys ay cute kay siya sa halagang 50 pero gipahangi og ako ani titiray. O di ba pambata siya no ang kuan kay flowers. Yaga oy. Kita man kalimutan. Kaya ko siya rin kanina siya pagkapin nga. Baso upat. Ano siya Tupperware. Ayan. Baso. Alam mo pitsil ra may gipalit di kay nangabuak man pitsil di. Nang mag-live akong mama ba ibunal pud niya. Ala. Utag 30 ba yan ni maay? Mahal din no? Sa uno tag 10 ra man ni. Dako. Dili siya gamay. Guys, thank you kay guys ha dayon. Swerte kay mga taga-barangay Tabigi no kay nayabo ang usa ka winban nga napuno og tinapa. Ay ang halos barangay. Di pa kay sila pero para nako no kay murag na may karma siguro mo abot ana. Kasi ako aspare si agaw indo. Ngani pero murag dapat katura untang mga lumping nga tinapa mo kwaon. Dito sa kuan. Yun guys ha, thank you kaayo. Unom ako napalit. Ambi nang ibuha mabe. Hawa Ming.
Draunom ako napalit guys sa tag 30, 180. Dayon mo ni murag ang plato day ma kay kuan pa mas ano si Mana kay wala nahutdan siya stock gahapon daghan pong nagpa-reserve. Dayon. Ano sige man ngak iringa. Ang dara ma. Napoy pakapin upat no. Kani kay dagko dara wala pa may kaon kay alawat pa may 11. Guys, thank you kaayo ha. Maraming salamat then. Mamaya mag-live ko sa TikTok. Para naman siya. Gasan pa na nato maoy.